ingon ani lang ni kasimple ha. Kung gibinuangan ka sa imuhang ex, ayaw og kaguol. Ayaw pagsigig mukmuk sa kwarto, pagsigig kaghilak, ngili ka mukaon, o bisan unsa pa imong buhaton diha nga ikasakit sa imong kaugalingon. Ayaw ka nagbuhata. Angay nga magpasalamat ka. Kay kanilang ha, nawad-an ka og usa ka tawo nga mangingilad sa imuhang kinabuhi. Kana pa lang, daog na ka. Dili na imuhang kawalan, ilahan ang kawalan. Kay nawad-an sila og usa ka tawo nga tinuod nga naghikugma nila og andam muunong nila hangtod sa kanturan. Mao nang ayaw paantusa ang imuhang kaugalingon sa mga kasakit nga walay hinungdan. Okay? Mao nang timan-i kanunay. Ayaw pa daog anak. Makamingaw, bitupunan sakit kayo, labi naglami kayo mudas kama. Ay, baitaw eh.